Ay? Yan natin. Oo. Si Ma'am Susan po yung nagkuhan ako, anak. Nag-send. Ma'am Susan Bandi ba? Kuwangan, Ronald. Kuwangan dati. Kuwangan. Mubo ra tong. Kaya itong sumpay dito, itong blot eh. Katsati ha. Kuwang natin, hapit natin. Gamay na no. Ano ra di ay? Ay, wala titi. Ay, bati ba? Tinuod di ay? Tinuod. Tinuod di ay? Tinuod ite. Nga, makuan di ay. Yan na. Ano naman. Gidaghan ang tanim mo paglukot. Mubo man. Saan na dito ay? Muungot diha. Di Ay, gani. Di ay. Aw uno. Ang makuha naman ako. Aray ko. May kuha natin. Kuwang no? At sa ibalik nga tabi. Oh. Ano ito, baby tayo, gaya. Ito sa ibalik kaya itong otro. Dadyo mo na ito. Oh, ito ibalik na lang. Kaya di pa man siya makuhan, kaya mubo man. Asa pa kay ato di argay. Ana una Ina kay. honra niya. Ay, Oh, ko na ato na ako. pangiyana. Sas. Ang bayan na yung putol, gaya. Di ay. Putol di taka ng kaputol. Ana. Di na maputol eh. Di na tuloy. Di ba? Paliti siya bag-unol. Palitan ta karo bagote. Yung putol. Palit, sing-sing ba? Magpatag bagote. Ano pong palit eh? Ha? Ano pong palit, sing-sing? O di ka magpatag sing-sing? Nga naman. Ano. Kanang dako na ba? Magpalit si Arnold. Luwag kayo. Di ba? Ay, labo ito eh. Susunod, hindi ko malala. Di lang na lagi. Huwag mo ganitang taong. Nakapit na. Ayaw, ilagay yun. Sila na. Hindi mo siya tangkang. Kapit na. Kapit na. Tuo pati. Aray. Okay, ito yun. Daraday. Hapit na. Ay. Ay. Oops. Ako sa ngayon dati eh. Kaya na naman di sinubukot eh. Oh, na naman sa buko. Nana sa buko. Nana eh. Buko. Ah. Ito mo buko na. Higimay na mo ang tubig. Ay, sige mo na lang. Kamay naman lang dito eh. Nga naman na dito eh. Hilawad pa na ano? Taon ka luoy ba, oy? Piling siya. Hindi na kung siya mo palit og sing-sing. Sige, hapit. Oh, di ay. Ay. Di, ito na naon. Oh, Galing na lang Hapit na. Hapit na gyud. Hiyo na kuha ng tangin. Lagi hapit na. Kamay na lay kuwang. Sige, apos mo rin dahil. Oh, nagoy na nakuha na day. Hey. Sino kuha na? Nakuha natin. Nanati. Nakuha natin. Uy, naikuha sa kuha dyan. Oh, Oh, hapit na ako eh. hapit na. Na, sige. Hapit na. Aray. Banta lang kay. Agaray, ang butol ganin. Hapit na. Uda. Uy, salamat Lord. Thank you. Guys, gara guys oh. Kuha na gyud. Thank you. Aper. Na, thank you, Ma'am Susan. Thank you, Ma'am Susan Kare. Salamat. Huwag mo nihinon. Oh, si Ma'am Susan Bandi ang nagkuha na ko ato. Napoy nag-comment. Thank you. So, sa iyo na kayo. Salamat. Nakuha na yun. Kuha na yun. Si Ma'am Susan po, uy, nag-send siya na ako. I-try ko no to. Kuha yun. Kuha. Bye-bye, ate. Asa naman ka? Ay, bati, pakita daw, tati. Pakita ta ba? Sa katong iagian sa sing-sing. Loy, hub. No, oh? Ay, bati? Loy, hub. Pero nakuha na. Yay! Punta siya. Yeah, very good. Bye-bye.
Why? Bye-bye sa diri.